matulog. Kaon sa ako. Ay kakuan, kinsa tong last shot. Ay, mapan. Kami dyan na. Ikaw ganahan. Love song music, eh. Love song music. DJ love song. Love song. Dara. Love song, be. Karon pa ko gibalibaran og gingitan. Hala. Ala, pauna love. Kanabe. Ay pagdalan morning. Ay, wala. Hoy! Ayan. Sige, kanabe. Tamam. Left. Tang to tang daw. Left. Left na. Talawa na. Dalaw. Dalaw. Wala. Dalaw pa. Dalaw. Wala pilihan na ta. Biag. Matulog na siya. Talo na silang Shane. Wana. Ako rin sa loob. Yan na, ma'am. Sila. Guli po sa inyo. Patulugon yung gudali mo kog dulog uy. Guli po sa inyong gold. Kuan gold. Kay mahal-mahal ba na gold? Ala turo. The club. Shame on you. Shame on you. Ala. Hoy. Ano piyagay? Kanta. Wow, ligay. Wala. Oh no. Sir, yung kapikon, sir. Kanta o. Patulog na. Bounce. La. Wah! Allah! Hoy! Uway, silang pre. Tara. We talk for hours and hours. Doing okay.
show love. Somebody like me, coming out from behind me. Maybe crazy. Ari na ni mama. Ma'am. Hindi ka punta ma'am. Ako ni. That body on me. Ikaw mo ni magsumpakol. Hindi na punta kay. Wala ni. Ako ni na may kanta. Ala, ala, ala. Ala. Alam mo. Taro mama. Ayaw niya mabigla. Ma'am. Ayaw tayo. Ma'am. Dili na lang siya. Ako na kayo. Kita sa pulo. Kita sa yan. Try man mo yung mamang sisig. Oh, ma'am kaya. Ya, di ba? Hindi mo tira ba, wi? Siya. Sure up. Ya, kamu nalingan mo. Kamu pakacawan mo na ako tanong. Balos ko, kamu di mo katawa. Wala ka, di may makatawa. Kaltawag kay Kagnawong. Ayaw ka pa ni Nolgo. Wala, nalaming army. Udra, army. Iwet tower ng squad. Umana na eh, balik nyo sa kampo. Baraks. Kaya ano pa lang siya. Army sa pa ba? Balik nyo sa kampo rin magsat ha. Ulit. Dito ka, sir. Hindi ka, oh. Hindi ka, masaya dyan. Bumarik ka ra. Kumuha ka, magpasal ka yan. Lumabas ka na dyan, papaligiran ka na nakin. Bas ka yan, napapaligiran ka na maraming ulog. Katit, hindi na ako matulog ha. Bali, lamiyag lawas o. Oh. Cardio mo gani. Dali, ne. Bro, agahalo, pagbukog ato mo. Hindi na kayo magmayabo na ulit mo. Ala, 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 ito. Napos gulo kay Lightok na. Asa naman dis langga? Ang gusto na muna siya. Baiton mo lagi ni mong manokol. Wala na ma'am. Wala na coin. You left the group. Itrepon ka nila ko, lo. Wala ko yapin sa inyong group. Thank you. Sila ko kapag yung yapang mo. Gani, no, ma'am, no? Balik na rin, ma'am. Pinay sa ano to? Padool mo, dali ka naman mga pala. Uy, army, dali, dali. Nahadlo. Ma'am, ang army na tumawala pa ni mag-ialog. Mas kailangan ko cardio. Kanang person Ay, sa sus kong ko. ka-friend. Sobra pa ni cardio, ma'am. Army, biyane. Kailangan magkakutay o. Ay, sus, ma'am. 10 hours na. Oh. Asa man to? Ulo, nawala man, ma'am. Asa man to? Huy! Matay. 4 hours na may pinakamabaan ako, sir. Nakakanao po. Isa may kayaan eh. Kaya mukha to. Makaya na ko 5 hours naman mo. Okay na kayo, sir. Satisfied naman ko siya yun. Finisher, abakwa ng 50 kilometers. Ikan, sir. Kanila ka na, sir. Sila ko hinungdan ato, sir. Agoy. Puro po talawan, ma'am. Oh, makaya upat ka oras. 5. Oh, pwede na nga. Madahil. Kaya, matahag dili. Di balik na. Ay, dara, ma'am. Last na ko, mag-dinner man. Hello!
Okay, nakabungkak ran. Laganon! Sorry, cardio, mabuko. Ah, kano. Medyo high traits kay. Matulog na to siya lang. Oh, lang, anong mission yung tawag dilis Paulo? Ikaw manong ta kay cardio. April na nito, ma'am. Asa na pitay mo dancer? Ganang pula. Yan kayo. Tara, kayo. Ayaw pag-jacket, tumutunod ka dito, kay init kayo. Ay, ko, karon na yun. Ako na nakita mo. Wala, iyan Ako naman. natin dancer. Ala kayo rin. Ha? Luwag-luwag, naman yun. Garte, lima kapaibos. Wah, nasuya, preslo. Ma'am, kamu na dun, ma'am. Preslo. Asa ko sulod? Kulot ko sa akong lalo, ma'am. Kaya rin akong buhok, kaya tuloy-tuloy man eh. Ay, ma'am, kana, kuluto na. Ma'am, dili ka na, kuluto. Asa na pitay mo dancer? Ha? Andre. Kananan mo sunod-tunod ya, wala na ipan. Wala na mga daiman. Oo. Samay, lagi mo sa akong break. Pika na na yun, pika. Asa ka kulong-kulong? Ala, ang sa fragman, kaya ba, asidyaw, gano'n rin, ma'am. Uy, buk, uy. Dispitay po niya itong bisita, naunsi, mga. Aga bongkok kabayon. O, matay. Karang yung makasugakot, Yuri. Napaslo. Going to cardio, sir. Madihan. Silo, dahil cardio, ako na, ma'am. Yo, kailangan abot ng half hour ni. Madal, dili apa. Mas 16 ka. Mo extend pa gani na. Abot na siya 1 hour. Wagi tayo. Bok, asa mga bok? Lo, buk. Buk ako. Buk. Buk ako. Oto pa rin bayungon. Kawa na. Uy, ako lang kulot anapin. Ay, talaga army, ma'am. Nakagawas na. Yari gikuha. Asa ko na ako. Uy, buk ko, respetay para ito bisita, buk. Raka, lisod naman ni... Ako kayo sa ginga naman, paulo mo na ko siya. Pwede pala matang-tang sir sa iyo. Ako na siya gipalitag vibrator, ma'am. Mag-inom tayo, yawa. Dola sila, Yuri. Dola sila. Dola. Narabo ko, matay. Ilas po ng mga ungguya, buto ra ba? Pahong. Uy, na yun ang Ma'am, alay ka rin, ma'am. Narabo ko. Tala. Mataan pas banata ding tuwang niya. Ma'am, dali, ma'am. Ano mo ako tanan, sir? Ikulungog mo pa rin ako ba? Ay, kani ma'am, ulo pa lang bulbul na. Ako na ba yung nakita na? Bali na mo, in-order na yung panties, pan ma'am, lasada. Dali, dali! Sumong ko, inay.
Woo! What's up, mga popo? Grabe! Grabe! Ay nako. Oh my God, good morning mga brother. So karon, grabe kayo tong warak kayo tong gabiin na tong party mga brother. Yes mga brother, so mora to gahuman atong iskapurong panahon na. So ay mo kalimot kung nag-enjoy mo sa video, click here. Titit. Bye-bye. Ang ingon ko sa imo, hindi ka mag-inom ng kulapo.